Naa ko'y patagan sa inyo, ha. Ano po daw? Dili na ko'y patagan sa inyo, ha. Saan po siguro na? Prutas lang ni sa prutas. Ako ibitay. Pagkasayo na. O gani, prutas lang ni siya, patagan ako sa inyo pag matagan na premyo. Tagan ra, usaw man. Usaw man. Tagano ninyo? Tagano ninyo kay lain pod mo. Tagan ra. Oh, sige. Ya, panitan. Panitan, nandini na bisag di na panitan basta taganon ninyo. Ah, panitan. O mayo eh, mas mayo pa ita panitan niyo, sige. Ya, among panitan na makaon na. Ah, kaon oy. Ah, kini. Asa Okay. man napita ni? Ah, sige, ready. Ulat na, ulat, ulat. Ah? Gunitan. Muna ipatagan ako sila, guys. Tanaw na tong matag-anan man nila ni. Pinaka blindfold man sila. Ready, ready. Diretso na. Three, ah. Three. Asa man ni guyuron man ta? Dili ka na eh, buto ihatag, ihatag ta kanimo. Oh, kanay, kanay, oh. Oh, kana imo ha. Eh, gunite, oh. Kani gunite. Uy, ayaw, ayaw na. Kini, kini. Ulo na, ulo na. Uy, sabi na ko kani lubi. Ayaw, ayaw na, ulo na, ulo. Sa man dapit imong kita ni. Kani. Oh, kani. Imo hapon kani. Ay, naunsa mo taon? Unsa man ni? Diri. Oh, kana. Ah, kani. Oh. Sige. Panitin ninyo kisay mauna nagpanit. Panitan? Tapos hulaan na ninyo kung unsa na. Dai premyo ni. Naay premyo, Ah. sige. Ready. Limoncito man ni. Oh, uno, dos, tres, go. Usaw man ni. Parinjo limoncito. Ha? Go, limoncito. Dagko lagi. Go. Ah, Kani. Ay. Sige. Pita ni. So ni. Pwede kayo. Tamis kayo na. May paitaw so ni. Hindi na agad. Hapit ako pa, hapit ako. La, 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 la. Kwarta na ni ron. La. Bilangan kita ni ba? Grabe, kwarta na gini ron. Apas basa, mura magkakagod og lubi. Grabe na ba? Usaw man ni dapit. Ah, dapit, sige, mapit na. Kasi mo kauna na ron. Kasi mo kauna na ron, ah. Oh, ulay mo na isa, gagaka, gina, pan, gano man, murag ikamot. Ah. Eh. Lapit na. Lapit na. Oh. Lapit na. Oh, Wah. Usa man ni. lapit na. Ah. Usa man ni. Ya, tagana, tagana kung unsa na. Wala ni tawana. Pre. Usaw ni. Usa man ni. Pre. Asa. Pas lumoy. Pringgan. Ha? Asa man? Usaw man ni. Guys, tago na ko, tanaw ko sa reaksyon to, lata ra ba tong isa ka buongon gani akong yatag? Ngot kisay na tuunan na to, parimiroy siguro to ba. Usa man ni. Uy. Uy. Matay lagi pagkaon sa tuwa. Ay, Pringgan eh. Salin to tawana asa pa yung. Wala ko kini pre. Nungsod ako pa. Hubag. Lumang. Ha? Usaw ni. Usaw man buong. Usaw man ni. Isahan kita ba? Sa tao pati. Namis ko ba ba? Asa man siya ay? Asa to kita mo to. Pura. Asa man kita wala ka. Paano ka diri di ay? Ang hubag yung upa.